sugar, spice, and everything nice. These are the ingredients chosen to create the perfect little girl. One necessity and an extra ingredient of concoction. Chemical X. Kini, sakto jud kayo ni. Para na magamit ang Powerpuff Girls nga makontak nako. Kung naay mga kalaban, Sana all. makitaan ka na ko silang kilas. Kung saan pag-andar nga way bateri. Awa, sample. Oh. Tinggan tagin siya. Maes na ni. Nakaimbento na buko ka right gud na ko duha jud ka buok tag sa mi ilahan ni ako ane. Okay tiket tiyan okay ay palibang sa siguro ko. Bubbles! Pawiri na! Nakita na yung power! Okay, pawiri ka mo! Power! Grabe! Hindi ba unsa? Na, mahurot itong Bubbles ani ba? Gahi kayo ay! Wow hapit na hurot akong bubbles ba na di madutlan oh Blossom kahi man kay na ungol naman siguro na di magid madutlan. Wala kita anak Bubbles! Nga green pa man kay na! Sure jud ko, butong gina siya! Focus lang mo! Maapri na lagi na! Usa may bato na to ni Blossom. Kinahanglan ato magkinabangay. Kinahanglan nag-concentrate. Unya ato mga powers ato isa para mabuwak na. O sige, ready na ko. Ready? Ready. Ready Power Pop Girls, go! patay Nasubrahan. Guy, napagod. na tanawa lagi tapulan mo gyud dalag sundagod mamutong gani magdalag tag sundang awa napasubo ta sa itong mga power na niinoon tanawa na yung gidingatan ana o ugdaw. Awa Blossom. Wala tayo butong o tanawa. Napagod ng bayo. Mau gani no. Uhaw na kayo. Wala ba'y tubig diri sa rasang? O gani no. Kung saan na lang kayag, pawiran na to nagbalik para mo balik iyang pagabutong mo green na siya balik so makainom na tagtubig. Tuwara saba, Bubbles oy. Kung tiwasan mo na, mapagod para mayo. Maabo na, maabo. Nya, unsa na may buhat o ito ron? Nga naugdaw naman na, wala naman tayo mabuhat. Ngani na lang be, para di masayang atong pag-anhi diri, mag-training na lang ta. Mawala na atong kauhaw tungod kaysa tungod sungod sa atong mga power. So ngani, sparring ta. Taka alam ka, Bubbles. Gusto mo tagkauhawan na yung kalaki. Ano? Uhon man ta nga, superhero man ta. Wa mo na hibulong, nagipang uhaw ta. Tungod kay karon pa ta nakatagamtam sa atong mga power. Paghilom na, Bubbles. Nya, mag-sparring ta. Kisa may kalaban na ito nga. Kita raman tulo. Ay naunsa magka-buttercup. Oy, mag-practice ta, mag-sparring ta. Kita bay una mag-sparring. Walay tinudanay magpagawas na ta sa atong mga power ba. Ay na mo siglalis diya. Ay mas nindot. Kamu dua, ako isa. Tabangan ko ninyo dua. Sige. Ako isa. Sige. Sige na. Sige. Agay! Wala ka gani! Ngun, magka-sparring. Kaysa maunahan ko. Wala pa ko naka-powers mo ha. Si Buttercup to. Ay ko apila-apila. Kamong dua, ha? Supra na kayo mong dua ba? Hey! Ikasana ni Blossom oy maninuod maga naunsa maga oy. Sparring na biya ni. Bogay no, yurot may noon yung powers noon. Saan pagkahana sa tuwa o magtinalawan mo? Unyag maigo gyud tinuod. Wa na. Pakulangan ang Powerpuff Girls. Oh, makulangan ang Powerpuff Girls. Aw, mahimo yun ng darn na. Oh, hindi na po. Kaya pa naman maglawang siksi kayo. Nagwapa pag yun. Oh, nagilas na pud ka. Sige lang siguro ko kay pati sakita lagi sa kuntiyan. Lo! Ito ni kanas! Hala, patay. Basig kalaban na. Lah, basig mauna ni. Itistingan ta. Aw, mapugos yung tistisang power ani ron. Girls, ready na mo? Powerpuff Girls, let's go! Attack! Tara! Patay! Professor, manay na! Ay, pahabang kayo mo.